Okay, dunay power ang pulong sa Ginoo. Dunay story. Kung hilig ko story. Dunay usa ka evangelist. Grabe siya ka kasi gumusang niya sa pulong sa Ginoo. Wag yung pulong hadlok pa ni adto bitaw siya anang Muslim country. Dala si Bible. Dito ipakita ng Bible. Pagtunggo sa pantalan. Kaya gatibaran ang mga Bible nakita sa mga Muslim. Agitagbo sa dito. Ligid ang ulo. Dito sa pantalan. Evangelist. Tak-tak ang Bible na tuluang dugo. Ang Bible. Gipunit sa leader sa mga Muslim. Punit. Kagabi, ginala niya siyang barracks. Pag abot niya sa barracks, gibasa niya. Katunatulo ang dugo. Pagbasa na igsoon, kay mikunsat man ng Espiritus Ginoo. Samtang nagbasa siya, wa na siya kabalo nga naghilak day siya. Kay gitandog siya sa iyang nabasa. Ang Holy Spirit mo'y nagmuhat sa iyang nabasa. Pagkaugma, gipatawag niya ang iyang mga sakop. Sukad karon, dawato na to si Jesus Christ as Lord and Savior. Tibuok bilis nangaluwas. Understand the power of God's Word. Ang evangelist patay, walay ulo. Pero ang pulong na nabasa dito, dunay kahog na nibago. Wala lagi na bago. Giluwas ang tibuok baryo. Amen? Gamay ra para ito bili ang pulong sa Ginoo. Dapat dili na ito gamay bili. Understand the power of God's Word. Nga naman, with Jesus Christ, nagpasting siya 40 ka adlaw, 40 gabi. Giadto siya ni Satan in Matthew chapter 4. Giadto, di ba? Gitindal siya, kapasting na ha? Gaampo. Gapuasa. Pero giadto pa ni Satan kung sa pagkakita wala kay tagapasting. Wala kay tagampo. Sayo kay doon sa ako eh. Kasayo. Pulong sa Ginoo. Humana kung tulog ka tintal, mihawa ras Satan. Ano naman? Di, yun niya madala. Isa sa ako. Ano naman yun niya madala? Pulong man. Ang iyang madungog. Di man yun. Understand the power of God's Word. Mawani ang atuang tabing. Muna Ephesians chapter 6, put on the whole armor of God. So understand the power of God's Word. Okay? Abi niyo na igahong ni pulong sa Ginoo. Matod pa ni Apostol Pablo in Romans chapter 1 verse 16 to 17, dili ko ikaulaw ang pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa mayong balita kay mao ni ang gahom sa Dios sa pagluwas sa iyang katawan. Gikan sa mga Hudiyo, ingon man sa dili Hudiyo. Di ba? So naay gahom ang pulong sa Ginoo. Understand the power of God's Word. Kung atong ko ang lesson igsuon, kung naa kay mga kalisdanan sa kinabuhi, Biblia ra gyud maka-provide. Understand the power of God's Word. God is our provider. Kung di nato kalimtan ang iyang pulong, provider ang Ginoo. Nayubang underestimate sa ginaan ng pagbasa, kung sa ginaan na pagbilitin, kung sa ginaan pagpaminos pulong sino. Uy, kung kabalo lang ka, kung i-understand mo niya kung ano na power, God will provide. Amen? Unang ayaw kalimtig basa ang pulong sa Ginoo, kay naadiha ang tanang paninahanglan mo. Dili kwarta lang ang nadiha. Tanan ang Biblia, source sanan. Inaglan kag tambak, oy, Isaiah 9:6. Ipadala ang buktong anak na lalaki, tawag mo siyang malamang magtatambak. Naadi tanang tambak. So, basahin natin ang Biblia. Kung nakakay problema, nasa Biblia, solusyon. Ang problema lang nato, sigitan nagka-problema, kaya wala na kita'y basa. Ang atong mga problema, wala na yung mga solusyon sa ka. Kaya, na ay solusyon sa Biblia, gaya, pero wala nato tagda ang pulong sa Ginoo. Okay? Mao ni atong pakibatok sa demonyo, the power of God's Word.
Isang makabasa niya, James 4:7. Busa, pag masinugtanon ka mo sa Diyos, sukli ninyo ang yawa o mudagan siya. Amen? Ano natin na? O nabasa pa yun? Yun siya, kung masinugtanon daw sa Ginoo, mao daw na pagsukol nato sa demonyo. Unya, ang pagsugot nato sa Ginoo, mo'y makapadalagan niya. Kung imo na sabton, ang pag-ubi nato sa Ginoo, mao'y makapadagan niya. Ogoy na unsa man ning atong ubitin sa Ginoo nga naglakaw ra man sa Satan. Padulong pag nato. Saan ubi sa gapon? Sa karon wala man pud, duol na pud Satan. So wala na pud. Ogoy. Ang pasinugtanon sa Ginoo makapadagan sa demonyo. Ang pagsugot nato sa Ginoo bisag lisod ang instruction na ay buhaton ng Ginoo. Amen mo to na? Ang perfect example ni the fall of Jericho. In Joshua chapter 6, babasa ni mo diya nga adunay instruction nga lisod kaayo yung tumanon nilang Joshua. Basa, Joshua chapter 6, unsa ka lisod ang instruction sa Ginoo. Ningon ang Ginoo ni Joshua. Joshua, para mabungkag yung mahugno ng wall of Jericho. Di man basta-basta nga wall. Bricks mana, baga pa mana sa lubla. Di, yun na basta-basta. Niyon ang mga taga-Jericho, kaning among natukod nga wall, bisag unsa pa iba na di, yun ni matumpag. Pero instruksyonan ang Ginoo, si Joshua sa Ginoo. Joshua, matag adlaw, bulibot mo sa siyudad sa Jericho. Hilong mo, libot nga hilong, wa itigalay. Marcha mo, libot mo sa adlaw, kausa. Sunod sa pitong adlaw. Pag ikapitong adlaw, mulibot mo kapito. Ngaway tingog. Sayo dili. Perting naghanang tao ang gilid ni Joshua pero way tingganay. Sayo di mo buhaton? Lisod. Kay naay mo disumpian. Dahil mo kalat yung halanay hakot. O wala, tingog na. O instruction sa Ginoo, wag yan mo itingog. Well, magkuhan mo, circle sa siyudad. Grabe ako nakita yung nasunod ginanilang Joshua. Understand the power of obedience. Sadyang nasunod nila, pag ikapito nilang libot, pag tingog sa trumpita, hugno ang wall of Jericho. Unsa may nakapahugno? Ang power sa ilang pag-ubi. Ang power sa ilang pag-ubi, ang Ginoo mao'y naghugno. Amen? Bisag unsa kalikod, bisag unsa kagahi sa wall, basta kay nag-ubi silang Joshua, gihugno yun na. Amen? Sa atong ginabuhay mga Kristan, mga kapatanunan, bisag unsa kagahi nimo kasing-kasing, imong pamilya nakita nimo gahi yung kayo. Mura yung bulog Jericho, di mahugno nilang tinuhan, oy. Grabe nilang tinuhan, di yun mahugno. Gabarag yun. Wall. Pero ingon di ka, once na nakadawat ng Jesus Christ, ang buhat na ito karon, understand the power of obedience. Muubi ka si Ginoo. Kung nakita nimong gahi na yung pamilya, dili madugay, hugno gina sila. Ang kagahi anak, humok na sa Ginoo. Amen? Kaya ang Ginoo ang magbuot kung kinsay ang pahumukon o kinsay pagahion. Amen? Na-remember ninyo ang Pharaoh? Gituyo ang pagahi sa Ginoo ang kasing-kasing ni Pharaoh. Siya nagbuot gahi. Pero katong wall, nagahi kayong bread, siya po nagtuloy. Humok kayo. Ang Ginoo na ikahom sa paghumo o pagpagahi. Amen? Pwede tang lingon di ay